Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karong Martes, pitsa 28 sa buwan sa Mayo 2024. Ako yung alagad sa kahanginan Malou, Inocando, Tabar. Ug ako si Atty. Destacamento. Welcome sa atong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Unya sa di pa tamo padangat sa ato ang front pages, attorney, ato sang unahon atong weather update kay dagum-dagum na pod ang kalangitan atong dawaton ni atong linya karon ikas pag-asa maktan. Sir Jomar Clarino, good morning. Yes, ma'am. Good morning sa tanan ug sa ato tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Ang typhoon Aghon na nasa 315 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan ug sa atong forecast tomorrow sa hapon o gabi makagawas na kini sa atong Philippine Area of Responsibility. Atong weather conditions sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally fair weather. Kining init ug igang na panahon gawas ini ng mga patak-patak na mga paguwan o kini mga localized thunderstorms. Hiniingat na sa kasarangan ng hangin masinati sa Visayas, makadagatan malinaw nito na sa kasarangan ng pagbalod. Temperatura sa Cebu 28 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw mo sa alas 6 karong hapon ug natay forecast maximum heat index sa Cebu na moabot sa 42 degrees Celsius ug under kini sa danger level na category. Ang dagat mo taob alauna 12 karong hapon ug ang Philippine Standard Time alas 7:56 sa buntag. Ganda rin sa Mactan Pag-asa Visayas. DOST Jomar Clarino. Sir Jomar. Yes, ma'am. Good morning. Hi, good morning. Sir, medyo dagum ang kalangitan na niya kagabi nakasinati tag pag-uwan-uwan and while it's a welcome development, kumusta man sa to, sir? Epekto gyapon to sa Aghon? Dili so walay direct effect ang bagyong Aghon gahapon. So ato na sinati mga pag-uwan tungod kini sa localized thunderstorms o kini mga isolated rain showers diri sa central part of Visayas. So it is already unsa maingon ba nato, Sir Jomar, nga transition to sa pagsugod na sa rainy season? So natayo criteria na gisunod and some of the criteria is wala pa na meet. So possibly this week ma-officially ma-declare ang rainy season or until mid of June ang atong declaration sa tag-ulan. But Which is, still transition na ta into rainy season. which is most ng inyong initial projection, no? Nga middle of June, gyud magsugod. So good karong week until mid-June ang atong nakita na onset of rainy season. Possibly once na ma-meet na ang tanang criteria, ilabi na diri sa western section sa atong nasud kini mga typhoon climate, maka-onset na tang rainy season. Sir Jomar, wa ba tay laing nasigpatan nga bagyo nga nagpadulong sad sa Philippine Area of Responsibility? So far wala pa tayo nakita na possible na ma-develop na bagyo within one week. So kining si Aghon is makagawas na kini ugma sa atong Philippine Area of Responsibility. Okay, thank you, Sir Jomar. Ay sabayan ma'am, daghang salamat. Good morning. Mao kato si Sir Jomar Clarino gikan sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Raymond signs permits MCWD to resume digs. Sa Super Balita,
mahuya nga minor girape. Sa The Freeman, for MCWD excavations, permits approved. Sa pamantalaang Banat News, Kalabera, gitangag og mga halo. Sa Philippine Daily Inquirer, 3 billion pesos ready for Aghon relief. Typhoon kills 3. Sa The Philippine Star, Philippines protests China's fishing ban in South China Sea. Sa Manila Bulletin, 5 reported deaths due to Aghon. Ug sa Tempo, baby sold for 90,000 pesos. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mong pagbalik ka maipadangat kaninyo mga balita nga nahipos ng kaubanan sa CCTN News and Public Affairs team. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Kaniadto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu may buntag Pinoy ug karon sa ato mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga gipangayo nga pundo nga moabot sa 11 milyones pesos alang sa pagsaulog sa Independence Day karong Hunyo 12 gilaslasan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Gikan sa 11 milyones gihimo na lang kining 3 milyones ka pesos. Ang kasayuran ihatod ni Shariza Mayoy. Gipaubsan gikan sa 11 milyones ka pesos ngadto sa 3 milyones ka pesos ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang pundo alang sa selebrasyon sa Independence Day. Kinuman nga mipatuman og lawom nga pagsusi si Garcia sa mga kalihukan sa syudad, lakip na ang pagpahunong sa mga dili importante nga punduhanan kaniadto ubos sa pagdumala ni suspended Mayor Michael Rama. Mayor, okay, another issue na Mayor, Independence Day is coming up. What's our plans for the city? Well, I'll be honest with you. I received a proposed budget of 11 billion.
when I sat down, and I'm happy to announce that I trimmed it to 3 million. Okay, so it also it's also lower, relatively lower to last year's actual expenses, about 5 to 6 million. So I really cut down the expenses this year's Independence Day. So Agip ngayang gitangtang mao ang inter-barangay activities, ceremonial dinners, Santa Cruzan ug uban pa nga walay koneksyon sa Independence Day. Imbis month-long celebration ang Independence Day, himuon na lang kining usa ka semana ug masatagan og highlight ang adlaw sa Independence Day inig Hunyo 12. One item that we cut down was the barangayan, no, murabag sinulog sa barangay. 6 contingents kunya na ay subsidies, so dito ang dako ayo, so I trimmed it down, not because I didn't want it, but because number one, they didn't have time, and number two, it was not so much relevant to the Independence Day celebration. That's number one. Number two, I also trimmed down the testimonial dinner. So remember last time it was in Blue Star Mantingali, so I also trimmed it down because I thought it was medyo mahal ba, no? So that's about 1 million or something, so I also cut that down. Here is Maayong, CCTN News. Samtang maayo nga food security taliwala sa climate change, gituki sa Regional Scientific Meeting dinhi sa Sugbo. Mahinungdanon alang sa DOST ang pagpanguma, pinasubay sa kasamtangang klima aron dili na magnihit ang supply sa pagkaon. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Managlayang mga issue bahin sa food security ang gituki sa nagpadayong Regional Scientific Meeting sa National Academy of Science and Technology. Nag-abot ang moabot sa 300 ka mga delegado gikan sa sektor sa pang-uma, akademya, private o government sector alang sa duha ka adlaw nga kalihukan. Pipila sa mga isyung gituki mao ang food system sa kasamtangang panahon, mga bag-ong teknolohiya sa pang-uma pinasubay sa pagtuon ug daghan pa. Taliwasan ay gumang epekto sa El Nino ug nagdanga-dangang La Nina. Nakita ni DOST Secretary Renato Solidum nga may nungdanon alang sa mga mag-uuma ang maong suliran. Sanglit ana sa dakong risgo ang supply sa pagkaon nga sagad maigo sa higayong mutumauman ang mga katalagman gikan sa huwaw hangtod na sa pagbagyo. At kung may kakulangan po sa tamang mga pagkain ang umaabot sa atin, lalong-lalo na sa mga kabataan, nagkakaproblema sa malnutrisyon, nagkakaroon ng stunting, hindi lumalaki ang ating mga kabataan. Usa sa mga dinapit nga speaker mao ang founder ug COO sa Arca Asia Philippines nga si Neil Clyde Co ug mopaambit kini sa mga nahimo silang 7 ka hektaryang farm sa Dakbayan sa Sugbo. Gawas nga gitabangan nila ang mga sama niyang mag-uuma, nakahatag usab sila og preskong produkto direkta na sa ilang suppliers. Maong may nungdanon nga ma-practice sa ubang mag-uuma ang ilang mga paagi aron sustainable usab ang mga tamnanan taliwa sa pagbag-o karon sa klima. It's also a big responsibility for us to feed Cebu City. And we don't want to be reliant on other regions, but we have to grow our own crops. Maong nakita sa mga hingtungdang ahensya nga pinaagi sa pag-adapt sa teknolohiya sa natad sa panguma, dili na makompromiso ang supply sa pagkaon. Pagkapinan usab kini og suporta ingon man mga lagdang kitagana gikan sa gobyerno. So we come up with a list of resolutions addressed to specific agencies of government or even private entities, including the Office of the President, on how these problems will be addressed. I understand also that DOST used to have a program of Magsasakang Scientifico and FITS that was turned over to local governments and national support turned over to Department of Agriculture. Pinagi sa pagtinabangay sa managlayang sektor sa maong kalihukan, magpabiling paigo ang supply sa pagkaon bisan pa man sa hagit nga giatubang karon sa nasod. Gian Navarro, CCTN News. Business Permit and Licensing Office kan BPLO ni issue og cease and desist order sa laing 3 ka tindahan tungod sa pag-serve og ilingnong makahubog ngadto sa mga menor de edad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino.
Ang tulo ka establisemento na himutang sa barangay Magikay sa syudad sa Mandawi. Giingon nga ang mga tindahan na maligya og nag-serve og ilimnong makahubog sa mga minor de edad ato sa inspection sa Business Permit and Licensing Office kun BPLO. Kinihuman nakadawat sila og reports gikan sa mga concerned citizen ang maong mga tindahan na himutang duol sa tunghaan sa maong barangay. Nila na ilang main businesses usually kay mga restaurants kanagan may mga sudan. However, they already serve liquor niya gagabihin na sila o nilang activity which is video. So, wala siya mahulog sa resto bar or something. Ang cease and desist order nagdili sa mga tindahan sa pagpamaligya lang og ilimnong makahubog labi na sa mga minor de edad ubos na sa ordinansa sa syudad. Katong detrimental siya sa youth, nandun siya sa eskwelahan, but ang another reason as well na bukat which made us serve the cease and desist kay wala sila business permits, including the license to sell and license to serve. Ang BPLO kanunay nga nag-inspection sa mga establishmento, pag-check sa ilang mga permits, lakip na ang ilang pagtuman sa mga lagda sa ordinansa sa dakbayan. Sa niaging mga buwan, naka-issue na usab ang BPLO og cease and desist order sa mga malapason nga negosyo. Gipahinumduman ang mga negosyante nga mosunod sa balaod aron malikayan nga masilutan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mayor Jonard Chan gikatakdang manumpa sa Malacañang karong Hunyo 5 isip Regional Peace and Order Council Chairman. Samtang nanumpa na karong adlaw ang bagong miyembro or kagahapong adlaw ang bagong miyembro sa sangguniang panglungsod sa Dakbayan. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Filerca. Gibutyag ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Dahong Chan nga nadawat na ni adtong Biyernes sa Department of Interior and Local Government kun DILG ang kopya sa mga dokumento isip pagkatudlo kaniya nga bagong Regional Peace and Order Council Chairman sa Rehiyon 7. Tungod niini nagpadala na og suwat ang mayor sa buhatan sa presidente aron sa iyang pagpanumpa karong Hunyo 5. Nagpaabot lang may confirmation para officially maka-out na ta, no? Maka-function na sa ta as chairperson. Samtang gibutyag sa mayor nga una niyang buhaton sa iyang paglingkod isip RPOC chairman, mao ang pagpatawag sa mga executives sa kanhi RPOC chairman aron sa formal nga pag-turnover sa mga dokumento. Sunod nga lakang sa mayor mao ang pagpatawag og meeting sa mga dagkong opisyal sa Rehiyon 7. Already communicate to the office of the DILG, no, to sit down the plans, and after that call for a meeting for all the mayors, governors, and the RDs of the PNP and AFP, no, para sa ato ang Peace and Order Council sa 7. Idugang sa mayor nga sa bag-ong tahas nga gihatag kaniya sa presidente, giangko niyang madugangan ang iyang mga responsibilidad apan matud niyang andam siyang mudawat niini aron mamintinar ang kahapsay sa rehiyon. Samtang sa laing bahin karong adlaw nanumpa na sa atubangan ni Mayor Chan si Arian Neil Marie Yap, kinsa gitudlo usab ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga bag-ong miyembro sa sangguniang panglungsod sa Dakbayan. Si Yap mao'y muhulip sa posisyon sa nitaliwan niyang amahan nga si Councilor Nelson Yap. Si Mayor Chan og Yap dungan nga nakadawat og appointment gikan sa presidente ni adtong Mayo 20 pinaagi kini sa Presidential Communications official page. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Sa atong katapusang balita, kapin sa 300 ka mga suspetsado nasikop sa kapulisan sa lain-laing krimen atul sa 2 ka adlaw nga dungang operasyon. Kapin sa 8 ka milyon ka pesos nga balor sa illegal nga drugas ang ilang nasakmit. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Kapin sa 300 ka mga suspitsado ang nagadakpan sa Police Regional Office 7 atol sa 2 ka adlaw nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kun sa Cleo nga nagsugod sa alas 12:01 sa kadlawon sa Mayo 24 hangtod sa alas 11:59 sa Mayo 26, 2024 sa kampanya sa illegal nga druga sa kapulisan sa Central Visayas sa kasikop og 27 ka mga drug personalities nga resulta sa makasakmit sa 1,089 gramos sa gituang shabu nga doon standard drug price nga 7,470,000
71,772. Nakasakmit usab sila 5,000 gramos nga pinaugang nga marijuana nga doon balor nga 600,000 pesos. Wala sa magpaulahi ang pagukod sa kapulisan batok sa illegal nga sugal. Di nakalusad sila 79 ka mga operations ug nakasikop sila og 156 ka mga sugarol ug pagkasakmit sa 13,877 pesos isip sugal. Gihusgan pa karon sa Piero 7 ang ilang kampanya batok loose firearms. Ilabi na nga nagkaduol na usab ang midterm election sunod tuig. Nakasikop ang kapulisan og 7 ka mga tao nga naghupot og armas nga wala lisensya atol sa ginusad nga 102 ka operations nga may resulta sa pagkasakmit sa 99 ka mga armas. Samtang nakasikop usab ang kapulisan og 73 ka mga wanted persons nga doon mga pending warrant of arrest nga gi-issue ang korte o sa ani giilang nga most wanted person. Tungod ini gidayeg ni Police Brigadier General Antonio Berin, hepe sa Police Regional Office 7 ang iyang mga personnel subay sa walay hunong nga kampanya batok kriminalidad. Yang gisaad nga samtang nakaduol na ang midterm election, mas paugtan pa nila ang ilang paggukod sa mga kriminal. Arnold Bustamante, CCT News. Mao katong mga balita nga nahipo sa kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Inyo katong nakita kagahapon sa itong mga balita sa Sairi 47. Karon aditas itong mga paghisgot-hisgot, Tony. Good morning. Good morning, partner. Good morning. So, unsay una nato dihang Unsa man imong gustong hisgutan, aritas katong na front page gyud. Aghon 3 billion. Okay ra? 3 billion. Gidakdakan dahil tag 3 billion, partner. Bayad kita na sa bayad ani. Permiro pagani nga bagyo, so na 3 billion nga gi-allocate ang national government partner para kuno sa pag-preposition sa mga goods nga ipang-apod-apod isip kabahin sa disaster relief. Ready ko no. Ready na ang 3 billion. Ready na kuno. Even before pa kay ang gigamit nga word sa balita had readied man. So even before aghon naa na ni nga pondo. So pero kung ikaw partner 3 billion is that given the magnitude sa impact ni aghon kaganina na ay report nga 3 hangtod sa 5 ang namatay and then there were several losses or damages to agriculture nga hangtod karon consolidate pa ang data, pero so far partner kining 3 billion, is this normal? I think para siguro na limited to aghon and friends. For sure na pa may laing mga abot, di ba? Aghon and friends ni kay kanang 3 billion murag usa ka bagyo ra. Pila ka bagyo musud sa Pilipinas, di siguro madaoy, but ningon man na sila nga ilahang na-allocate ko 3 billion for relief effort sa mga dapit nga affected sa bagyong aghon. Unya ningon man to ang presidente nga ang DSWD nakapadangat na og humanitarian assistance worth 1.2 million pesos sa mga residente nga naapektuhan ni ining bagyo sa ilang pag-igo dito sa Luzon. So kani apil ni unsa man lugaw? Dili na makatipak ang 1.2 million sa 3 billion partner. So and had readied more than 3 billion as standby funds for preposition goods and stockpiles. Standby lang sa goods si attorney ko sa attorney no. Pero mao lagi ang ako ra yung fear ani man god kay na murag kung sa Tagalog pa nadala na taba kanang permita mo ingon niya na ipondo nya di lang sa sure kung hanay ba ang pagpang-apod-apod maabot ba sa hintungdan ang mga angayang moabot, pero 3 billion na ito ni murag dako-dako ra sa gyud. Okay. Actually ang mga devastation nga gihimo ni aghon ni cover ni siya sa 1 2 3 ka regions in Luzon, Bicol, Calabarzon ug Mimaropa partner. Then on Sunday na itulo ka mga tao ang namatay including kato in taong Luoy kay nga 7-month-old baby nga namatay dito sa Quezon province. Pero mao lagi ni partner para nato ang may unta nga kining systematic ang pang-apod-apod and then transparent sa jud ang pag-apod-apod and ay sense of accountability ang mga government agency, ang DSWD nga maoy mo unya mo gitahasan unya nga mo distribute ni aning mga financial aid or assistance or relief. Pero I wonder though how they compute, no? Like how much is the budget for every person? Because when you say na naka-distribute ningon man sila sa post ni President Bongbong Marcos sa katong kanhi Twitter which is now X, ningon man siya we have distributed more than 1.2 million pesos in humanitarian assistance and had readied more than 3 billion as standby funds
for prepositioned goods and stockpiles. So I wonder what includes these, no? For sure bugas, mga hygiene kits, unya para kuno masiguro nga mas paspas ug mas lapad ang pagpadangat sa mga hinabang labi na sa mga tao nga apektado sa bagyong aghon. So ang DSWD ang NDRRMC ni report na unsang taron Tuesday ni report kagabi kagahapon nga so far ang aghon nakaangol og 7 ka mga tawo nakaapekto og kapin 19,000 sa pag-igo nini sa Bicol, Calabarzon and Mimaropa. On Sunday, at least 3 people, including a 7-month-old baby, were also reported killed in Quezon Province. So, kining 19,000, I don't know sad kung giunsa ni nila og kanang dibay-dibay ba? Diba? Wala, affected more than 19,000 people dito kuno sa tulo ka regions partner nya. Dayon si DSWD spokesperson partner, Assistant Secretary Irene Dumlao, niingon siya partner nga so far sa ilang tali naka-affect na kuno naka-displace og 8,800 residents ang si aghon unya or kini 2,500 families ang kinahanglan nga girelocate sa various evacuation centers. In fact, sa tali sad sa imong giingon nga NDRRMC mas mubo 5,343 lang ang na-displaced. So gipasabot nila nga ang tali kuno sa evacuees mas taas dito sa lokal nga level kay of course naamadjoy kinahanglan pa magyud ni sa i-forward dito sa national level pero so far kining 8,800 this does not seem so much partner no kung kita tan-aw unya dana kuno sila na ship nga mga 5,000 food packs nga naabot dito sa Infanta sa Quezon Province kagahapon. Unya gawas ni ana sa ilahang gipang report nag-coordinate na sad kuno sila sa mga LGU aron pagsiguro nga dunagyoy matunol nga food packs sa mga residente kay in lain man nga areas unya luoy pod baya kay gipang baha ba. Nya di lang sa Luzon ra naapoy mga apektado nga pirming maigo diha sa Samar. So ingon ang DSWD nga gawas sa food packs nanghatag sad sila og hygiene kits o mattresses kanang mga kutsyon para kahigdaan. So may unta og kining matarong or mahanay ang pag-distribute sa mga relief goods and relief items ngadto sa apektado nga mga families and individuals partner. Hinaot pa unta nga kining giingon nila nga 3 billion dili ni murag takwahaw lang nga mawa nga dayon mawara sad sama sa pag-leave ni aghon sa Philippine Area of Responsibility. Plus remember, dili sila mo ay sole nga agency to assist. Kay kumuing kag medicines, pwede man ka DOH. Remember, doon na sa mga LGUs nga makatabang sa ani. And I'm sure ang LGUs doon na sa select calamity funds and mga disaster bodies nga og social welfare offices nga nakaandam na sa mga ingon ani. Yes. So kung to me mas may pud unta kung mo complement sila sa LGU kanang magsabot ta ba amo ang kuan kitchenware inyuha ang inana ba para dili gyud magbalik-balik. Yes, dili mag-overlap ang pag-extend og relief items dito sa mga nanginahanglan niini and mas matarong og gasto ang kwarta nga yes partner dili ta mag-usik-usik og pondo. So muna siya partner so far nga 3 billion ato nang pagkatutukan kung unsaon na og hurot sa atong national government sa mo post man gyud ni sila postan man mag-post gyud mabutang isa din yung kanang running balance ba. Di ba pwede kay transparency ba ning ato dili man sad ko kaayo mo kalawat gud anang post nga puro sa gyud nindot puro sa gyud tapalami butang isa din yung dirag kanang tininood ba di kay kanang pwede ra man gud ka mag-picture ka tonol ka smile ka picture ka paghuman o kamo na diha. Yeah, di nakakabaw sa mga tao nga imong gipangtahasan kung unsa pagpahiluna. Di ba? So kita we are not against allocating a certain amount para sa mga nanginahanglan partner. Ang ato lang ba nga kana laging sakto gyud unta ang pagkuan dili questionably kay again going back sa basic nga ang kaning pundo sa government gikan man sad ni sa mga buwis sa mga tao sama nimo partner sama nato nga nagbayad
kada buwan sa atong mga taxes dito sa national government. Nagbayad nga way kusmod kay wa na tay choice. Di man ta Automatic mayon nga. man, partner. Pwede data-datahan na sa na mamong buhis. Sakit kay dugan. Mao na kay watay mahimo because we are taxed at source. So before ta mo tan-aw sa atong pay sa ato ang payslip Maguna tagtanaw sa deduction. dako as deduction, partner. So Sakit kay dugan ang deduction oh. so mo na nga malipay sa ta isip taxpayers no nga gigamit sa sakto ang atong na-contribute ngadto sa nation building pinaagi sa ato ang taxes, pagbayad sa sakto o nga taxes. Nga dili lang sa yama-yamaan. So kining nahitabo kang aghon karon dunay nitingog ani no kining kanhi head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Quezon. Kining Quezon nakaagi ko ani niya nahibong pag first na kong agi ka ng mga infanta because you just hear it on the news na kung anong bati ka ayong daan dinhi, but the person nga akong nakauban ingon nga wala may mulungta dinhi nga road infrastructure kay pirmi agian og bagyo. So mo bati ra gyud siya forever. I think nagland trip ko from Manila to Naga man So siguro. aman pulo, partner. Oh, grabe sa daan. Nakaagi ko nakano ko kaluoy sa dinhi diri unya. Luoy gyud ka taon ba mo di ay kay pirmi siya maigo sa Battered bagyo. in town sa Baguio. Oh. So kani naamong gud ni sila sa eastern seaboard sa ato ang nasod, so atong archipelago. So mo na nga maoy naa sa bukana pintahay, so maoy una nga maagian sa bagyo nagikan sa Pacific Ocean in town. Oh, nya katong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kanhi head nila kani si Henry Buzar ni describe sa epekto sa aghon as a taste of La Nina 2024. Ningon siya, no typhoon had brought such damage, creating a river-like cascading flood entering our homes. Dito sa usa ka subdivision sa barangay Ibabang, Dupay. Si Maayong kag-ingon ani ba, this is already from someone who knows what he's talking about. A taste of La Nina mo na yung ingon, partner. Unya, kuan gud ko nun, no typhoon had brought such damage. Mura na kunog sapa nga ni awas paingon sa ilang mga panimalay niya. Din siya nagpuyo, University Village, subdivision pagay na ha? Nga Unsa na lang katong kuan? giplano gyud na sa mga developers nga naanay mga flood mitigating measures supposedly. Pero diba? mo na how much more sa uban nga mga walay plano, wala maplano nga mga lugar. Yes. So how about katong mga naas Kilid sa village? Mas masamot ang ilahang mga ang ilahang na experience siguro nga flooding in those areas, partner. So mao ni a taste of La Nina. Oh, a taste of La Nina. Unya mo niyo say a taste of La Nina, murag sapa ang tubig. Doon na pag yung mga landslides nga na-report sa pipila ka mga bahin sa Aurora Province. Although maingon taga, sa may labot na mga nalayo kay na. Layo lagi, pero what happened there can happen to us anytime. Kay, as we said before, mag-expect tag extreme weather conditions because of the extreme heat nga atong nasinati the past few months. So, daghan landslides nga na-report, daghan sag mga kanang daan nga nasira, unya gi-clear sa mga ato ang mga otoridad no gipangtahasan ug kani mo ang bahin ani okay patani na in town laom naman gyud ni. So while aghon did not cause major damage to agriculture and infrastructure in the province, pero problema sad ka kay imuhang mga panimalay man pod og inyong mga buildings mo naapektuhan unya naagay power interruptions kay delikado man sa sunog og mga ingon ani or naay makurentihan. So pito gyud ka mga dalan ang wa maagiingan to sa Central Luzon ug sa Calabar Zone ug sa Bicol unya una pa lang ng bagyo nga niigo sa nasod. Classified to as severe tropical storm sa diyang una ning nilandfall niadtong Biyernes unya hangtod gahapon na sinati pang epekto. It was reclassified into typhoon pagka as of Sunday, partner. So, mao kana ano nga makaingon ta nga okay, why are they talking about that? We cannot really predict man good, partner, kay wata kahibaw kung as where the next storm will be. Kay kining si aghon, this is the first of the many storms that are expected to hit our country this year. So, we'll never know yun. We can only predict sa iyang movement kung naa na siya diha, pero dili ta makadiktar sa bagyo kung which of these provinces and areas in our country ang iyahang tumbukon, ang iyahang agian. So mo na nga kita sad unta diri magbinantayon while we have enough time to prepare. May unta nga ato nang
unsa ni atoan nang i-prepare ang ato ang mga landslide prone areas, maybe ang mga kilid sa sapa ato ang i-desilt, ang mga kasapaan atong i-desilt, atong ipang-excavate ang mga unsa na diha, ang mga kinahanglan i-excavate aron ma-prepare na to ang atong mga kaugalingon sa bagyo. Oh, nya mo sad na atong gingon before nga karon na pa may time makaapas pa mo limpyuhi ang angay limpyuhan, especially kanang mga estero, mga kanal para sad makaagira ang tubig ug magkinaunsa nga mokusog ang pagbunog sa uwan kay katong pag-aghon as si said Friday kusog ang uwan gabi dili kaayo to kusog but remember una pa to nga bagyo so patakibaw usahay baya na mga worse than that, especially inig hinapos na sa tuig kanang last quarter of the year. Yes. Based on experience mo atong kasagaran masinati. So, mas may gyud nang kuan. It's better to be safe than sorry. That's right, partner. So, mo kana nga magbinantayon ta partner kanunay dinhi sa Sugbo and then inoo na amantoy na report na ganina sa Freeman ba to o sa Sunstar nga gi-approve na ang permits to excavate sa MCWD partner in relation lang segue lang ko gamay but that is still part of the preparations nila para sa mga upcoming rainy season man partner here in Cebu so at least na mga inana nga initiatives ang MCWD. Yes, so mo na ato ang atangan og angayan nga bantayan kay hinaut unta di lang as grabe as we are expecting no with the extreme weather conditions. Unya, break sa ta, attorney, mubalik lang niya ta, unya sa atong pagbalik mga dugang paghiskot-hiskot. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Lude Carante Rivera, daghan ko gibati sa kong lawas. Sukan ako nag-inom aning koy, daggaan akong lawas, daghan kay salamat sa koy. Nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Be equipped, be empowered, and be informed. CARIS Philippines. 2 national events will be held in Cebu City this year. First is the CARIS National Leaders Conference, a gathering of spiritual directors, diocesan coordinators, and all leaders of charismatic communities on July 27 and 28, 2024 at the IEC Convention Center. For this first ever gathering of CARIS Philippines leaders, Moses Catan and June Cruz will be joined by renowned CARIS international speakers Shane Bennett and Cyril John. The event will be hosted by Couples for Christ in Cebu with the theme, You Will Be My Witnesses, Acts chapter 1, verse 8. Registration is now open for the July 27 and 28 Leaders Conference. Come October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City, the first National CARIS Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms.
Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag CEBU. CEBU. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. CEBU. Offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Calling all leaders of Catholic Charismatic Renewal Communities, diocesan coordinators, and spiritual directors. Be equipped, be formed, be informed of the worldwide movement of the Holy Spirit through the first National Charismatic Leaders Conference to be held on July 27 and 28, 2024 at the International Eucharistic Congress Convention Center in Cebu City. The theme of this special gathering is taken from the Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. You will be my witnesses. Together, we have a mission to bring people closer to God in our synodal journey. Let us be united. The Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Be inspired by speakers from Charis International, Shane Bennett and Cyril John, together with charismatic theologian Moses Catan and Filipino lay leader June Cruz. Grow in faith, fellowship, and leadership, and be part of something extraordinary. Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Register now and witness the power of the Holy Spirit. Everything I need is found in you, Jesus. Deadline for registration is June 30, 2024. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy.
balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon arita sa ato ang dugang paghisgot-hisgot, attorney. Tung unahon kadtong gipasakaan nagkaso katong inahan, but og tinuod bagi inahan, di mo ka-imagine og tinuod kang inahan niya. Imong inaniyo ni mong anak, no? Pero dunay mga suspitsado nga gipasakaan nagkasong human trafficking and child exploitation tungod sa pagpamaligya og kining newborn bagong natawo nga bata, puya ala sa uban mo ingon sa puya, but uban kanang bagong nahimugso, bagong natawo nga bata. So kanang kanumdum ko murag pagsugod nimo to ni naghisgotaan ni pagawas og warnings ani ang DSWD, but karon do na nagyoy nadakpan, nasampulan partner, nasampulan gyud. So sa usa ka resolusyon nga gipitsahan og Mayo 17 ang DOJ mipasa kag kaso ngadto kang RJ Malabanan ug Maria Chariza Dizon sa paglapas sa Republic Act 9208 or Anti-Trafficking in Persons Act and RA 7610, also known as the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination. Gidakop ni sila entrapment operations nga gipahigayon sa PNP Women and Children's Protection Center sa Dasmariñas City, Cavite niadtong May 15. Kini mong operation nito mao gikan sa kasayuran nga nakuha sa National Authority for Child Care nga aduna matud pay black market on social media for people seeking to illegally adopt children. So adtong Pebrero, dunay pulis nga nagpost sa Facebook nga ganahan siya musagop og bata ug nakadawat og message sa usa ka Quiz J nga ni-offer og baby for 90,000 pesos. Unya, kining nagamit og ngan nga Quiz J, mauday ni si Malabanan, unya nakikita sa giingong kliyente sa usa ka simbahan dito sa Dasmariñas City. Yang giingnan ang kliyente attorney nga ang kwarta ihatag nga tus inahan, unya ang inahan kay katude ay si Dizon. So si Malabanan ni present og identification card nga nagpakita nga siya computer operator nga nagtrabaho sa local government of Dasmariñas City. Agoy, so naaday sa government nagtrabaho ni si Malabanan. Ambot lang sa kagtinuod ba? Kay pwede naman ka maghimong ID. Hinoon sad partner. So kanin sila nasikop sa dihang nakadawat na sa marked money gikas kapulisan. Si Assistant State Prosecutor Claire Pagayana niingon na ako noy sufficient probable cause to indict the suspects for qualified human trafficking. In the instant case, the act of the respondents in selling the newborn is an act of exploitation. Si Justice Secretary Crispin Remulla niingon, children are the most precious treasures of society meant to be protected by law. We will never allow anyone to exploit them in any way. Taliwa sa gitumbok nga rampant sale of children online. Na worried ko ani nga term nga rampant ha, meaning di na siya isolated case. Kay I believe niingon to ang NAC, ang National Authority for Child Care partner, nga doon ako no'y estimated 40 ka Facebook accounts nga gigamit to peddle children in the guise of adoption. So ingon lang sila nga for adoption ni nga bata, pero di ay to ang tinuod nga tuyo og tumong is actually to sell children, and then 40 Facebook accounts. That's quite a number, partner. So mao na siguro nga na-describe siya as rampant sale of children online. Oh, pero to me ba, the only way said no for us to avoid this. You know, people go to this means kanang kay ganahan gid sila magkaanak, and unfortunately kuti kaayo ang proseso sa gobyerno kung mang-adapt ka. So why can't we just also maybe simplify things? Dili kayo na to lisod-lisoron ba kay kung mag-ingon ani manggud ta pangwartaho ng mga inosente. So may pakita sa gobyerno mo adjust ta with the changing times, make it more accessible kaning process of adoption nga di na kay kuti. Thankfully mao na ang initiative karon ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, partner, no, nga ingon siya nga the department is working with the NAC, the National Authority for Child Care, to make the adoption and alternative child care process more innovative and responsive to children in need of care. Murag ila man siguro tong i-digitalize ang adoption system, partner. So hopefully that will work. But actually kung follow lang gyud ta sa mga steps, no, dili magyud unta in ana jud ka kuti, partner, ang adoption process, because ang naa sa ang objective man gyud sa atong adoption laws is to protect the welfare of the welfare of the child, and then part of that protection is to make sure that dili in ana ka meticulous. In fact, maubitaw ni ang reason nga nung
the National Authority for Child Care was created, na mauna ni siya ang agency, government agency nga gitaahasan for those things because exactly because of that. So nganong dili naman lang sige ta mo follow, nganong if ipaagi man sa illegal ang ang nga mga proseso, nganong kinahanglan magyud ana sa black market if there is a real intention on the part of those purporting to buy nga gusto gyud sila mo palit. So mas maayo unta to nga ilahan ng ipaagi sa mga sakto nga paagi or proseso, partner. But kanang ang uban siguro kutihan. Ikaw, attorney, kung imong itandi ang proseso sa adoption sa Pilipinas, i-determine ang eligibility, legal age ka, in possession of full civil capacity and legal rights, na kay good moral character, wa ka na convicted krimen involving moral turpitude, in a position ka to support and care for the child. Unya, attend kag pre-adoption seminar sa DSWD, kinahanglan kag attend kag forum o kanang adoption forum para makat-on ka sa proseso. Unya, ikahuman, file kag application or any licensed adoption agency. Kinahanglan na siya supporting documents. Apil ani home study report nga maka-evaluate sa capability. Kasabot ko ani, very important kay para masiguro sa ato ang gobyerno nga ang padulungan sa bata are families that will love them. Unya, di sila himong katabang. True, Worse, partner. dili sila abusaran. Kaya ang uban na ay adapon ka niya, ikaw man, himoon kang ang uban even use them for sexual exploitation. That is right, partner. And we want to avoid that. Pero you think nga the process is just way too tedious? I think there is a better way. There would Yes. always be a better way. Kanang mong balik tas gobyerno, no, di mo gyud na mo malikayan. Sa pag-process pa lang daan, di gyud malikayan, attorney. Sorry ha, we have friends in DSWD, but we're not also just referring to you. But even the act alone of getting ultimo gani ID, magkuha ka government ID, Balik pangayuan kag duha ka valid ID, ha, nagkuha kay tag ID, di ba? Para na ako'y ID. Kanya dahil pangayuan tag ID, mao lagi na the joke is on us. So mo na, partner, kinahanglan unta nga matutukan sa kining this initiatives ni DSWD Secretary. This is already a step in the right direction, no, nga may unta ma-digitalize kay at least if maka-process na ka sa adoption sa initiatory steps sa pag-adopt within the confines of your homes, within the comforts of your homes, mas siguro dili na siguro in ana ma-cut short bitaw ang, and then we all know for a fact partner ganahan gyud ta nga na shortcuts ang mga Pinoy, ganahan tag dali, ganahan tag ora mismo. Kay murag ang Pinoy murag permi walay oras, nagdagan permi. Unya ka na bang panalitan, attorney? Kana nindot na kay atong secretary karon, so niya senator has the power to legislate or sponsor a bill. So kaning tag pre-placement trial custody naman ay 6 months. Di pwede ato nang i-fast track nga kanang, di ba? 3 months na lang. Tingalig pagsugod na to sa adoption process, nagdiaper pa tong bata pagkahuman sa adoption. Dako na. Squila. Dili sa daan nakadugay joke ra to, but so, kanang ingon ana ba nga moagi pa kag 6 months usually kuno unya nga trial custody period unya kanang kasabutaan na nga ang purpose ana para maka-adjust kay sila kung okay ba, but kanang maibutang nimo ang bata sa kustodiya sa adoptive parents, di ba sa kana traumatic, attorney, no? Tumi ba kay butang ka diya for 6 months kay trial custody gani. Yes. Yeah, what if it doesn't work? How would the child feel? mura siya dry run. So muna if it doesn't work, then muna ang NAC ana mo determine if it works or doesn't work. So if it does work, then padayon sa adoption. If dili, then that's exactly the purpose why that step is in place, to prevent. But luoy man, attorney, for 6 months anad ang bata. The adults maybe can understand, but I'm not sure kung ang bata makasabot pa. But anyway, mauna ilang proseso, 6 months nga trial custody, adto siya puyo sa iyang adoptive parents. Ikahuman kung okay na, adto din sila sa regional trial court, mo file din sila petition for adoption. Wa ko kay bawg unsa nakadugay. Okay. Daghan ba yung depending po? Daghan pa, kinahanglan man na mo approve pa ang kanang mga igsuon sa bata nga naa sa saktong edad, ang family, tanan nga involved. Kinahanglang mo agree to the adoption. So mauna siya nga inana sad kakuti ang usahay ang proseso. process
But going back sa katong the act of selling, partner, no, na bayran og 90,000, no, and there are 40 ka accounts. I'm not sure if these accounts are run by only one person, but there are 40 accounts nonetheless. Kana tanan? Kanitanan mamaligya og bata for 90,000. So I could not fathom, dili na to matake nga ibaligya nimo yung kagalingon nga dugo, partner, no, for 90,000. People are willing to do that para lang for money. Katulad atong nahisgotan, partner, nga if poverty is the problem, again, daghan jong mga mas tarong nga paagi mo siguro, partner, para ta makakwarta. Para na po, there is a special place in hell for people who do things like these to children. That's right, partner. I also agree with that, partner. Kay muna nga ang 90,000 is too small a price to pay para sa value sa child. Mo ta kay bawo nga kana di ay nga imong gibaligya nga bata will turn out to be a very successful individual, may presidente. We'll never know yun. Di ko ka-imagine, attorney, kana ganing parents naman yun tanong niya. Ultimo lang gani atong anak danggas, init, hindi naman kita mahimutang. But how could you, a mother, do that to your child? That is right. Sabot yun. Maybe sad, this is a result of kanang another problem, which is teenage pregnancy, irresponsible parenthood, dili pa ready nga mo take sa responsibilities of being a mother, being a parent. So mo ni nga doing ang usa ka sayop punan og another nga sayop. Dili na mahimo masulbad ang problema pinaagi sa paghimog laing problema. Or lain nga sipiat. But to me sad, ug di pa mo ready, di ayo mo patuyang sa inyong gibati din ha pagpuyo mo. And then it's also nice no nga nasampulan gyud ni si Mr. Malabanan kay if he is actively engaging in this human trafficking activities, at least kining murag it's just a proof sa partner nga kining the law is actually pursuing those nga violators aning human trafficking act na to. So ingon man to ang fiscal nga they found sufficient probable cause to indict kuno because ang purpose man gyud kuno is to exploit the child, which is one of the prohibited purposes of human trafficking under the Human Trafficking in Persons Act. So at least nasampulan para dili na ni siya kapanamina ni siya sa uban nga mga nagplano or nagpadayon sa pagbaligya sa ilahang mga anak or sa mga baligya o mga bata diha sa social media. Importante na para mahimo sad siyang warning sa uban. And to me, di ba sad kaha unsa man say tulubagon sa nipalit if inaana ba, if ever, for sure kato gi-entrap na lang gyud nila kay di man gyud na motugaan ang nikuan ang nipalit, but maybe to remind those nga nakahuna-huna nga naramday ni barato dali pa paspas pa kay transaction. Unsay posible nga tulubagon sa kanang adoptive parent nga ni resort to these matters? Ang adoptive parent is not completely off the hook, partner, no, kay especially if ma-prove nga there was conspiracy, nagsabot sila for that. So it's just a matter of proving that there was conspiracy between the adoptive parent and the people nga ni-arrange ato sa Malabanan ug sa mama sa bata. So if ma-prove nga there was conspiracy, the act of one is the act of all. So silang tanan pwede sila mapasakahan og kaso, but it just so happen na in this case only the mother and the purported trafficker ang nasampulan. So but that's not completely the case in some other instances, partner. Pwede jud siya if there's conspiracy. Okay, unsa man what would also constitute participation katong the act of paying? The act of paying by itself, partner, is not it's not a prohibited act under the Human Trafficking in Persons Act. Kay ang giprohibit raman nga act under the law on human trafficking is kanabitang imuhang the act of selling or transfer of a person, whether internationally or locally, and then the purpose ngano imo na siyang i-transfer or ibaligya ang tao is because
either for prostitution, either for exploitation, and in this case, ang ingon sa fiscal, it was not for prostitution but it was for exploiting the child. So there was probable cause nga human trafficking was committed. So mo na if matagpi na to nga ang possible nga adoptive parent is conspired with the act of transferring or buying the child, murag there was really an active participation maybe, but muna nga pwede gyud siya ma-involved, partner. Okay, sa pagkangan nga siya nakig-arrange. Yes. So what potential evidence can be used? Like kanang mga chat nila kay Facebook kana to establish the participation. So mo sad na nga just like kuning illegal drugs bitaw, ingon man sila nga wala kunoy mamaligya kung way mo palit. So kung i-apply sa kuno na atong logic dire, so may paato na lang sad kuno nga kaning ato lang sa pahamtangan og silot ang mga mopalit, partner, kay aron magduha na sila nga mo jump into these shady transactions. Oh, pero sila chargean man sila for drug use, drug possession, di ba? Oh, pero kini kay wala jud. Oh, I wonder no, kay I think it would also deter potential adoptive parents from going through these means ba. Why don't you do it the right way na lang? I think, partner, no, if naay untay sufficient proof or evidence nga to show that, to show nga naay participation ng adoptive parent, pwede gyud to siya ma-appeal og kaso, partner. I believe so. Kay katong before naabay nadakpan, di ba? Katong unsa to earlier in the year, na naman to sila nadakpan nga mama sad moy na maligya gyud. Kaluoy pod sa mga bata, no? Duoy ang mga bata because dili man sila maka-fend for themselves, maka-fight for themselves. So moni nga we would just like to commend sad our authorities for first it started with the NAC telling us nga there's rampant sale of children online, and then nasampulan yun siya pinaagi sa Dasmariñas City Police in Cavite, in fact. So kudos sa ato mga kapulisan o sa ubang government agencies involved for thwarting this particular. This could only be one instance, but for sure it will send murag warning shot ngadto sa mga hingtungdan nga a clear message. Yeah, a clear message to all those who are planning or are doing the same thing. Masud na ay yang ubang mama mo ingon ra ba nga it's not that I don't love my baby, it's just that I need the money. Mauna na nakapait nga you don't have mo lagi na your baby is too high a price to pay for ang kining 90,000 is pila ra man nimo ka adlaw or kabuwan, partner, nga magasto mahurot naman na siya. Sus mahurot ra gay nagtungas adlaw kung ganahan lang gyud ka. Di ba? Si partner kay mahurot ni nagtungas sa adlaw ng 90,000. Luoy kaayo ba? Luoy ta sa bata ba niya? Lifetime na nga epekto. Yes. And anyways, partner, alas 8:50 na tay oras. Ato ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong aning pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Usahay amon sa mayo alang kanato, dili mo ang atong giyampo. Sayo ang atong gipangayo sa Ginoo. Kuningon nini ang sitwasyon, dayag na lang nga dili gyud ihatag sa Ginoo ang butang nga makadaot kanato. Sa Santiago 4:3 ngadto sa 4 nagingon, o sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibog, mga maluybo. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakihigala sa kalibutan mo ang pagkig-away sa Diyos? Kay katong magkihigala sa kalibutan, nakig-away sa Diyos. Kung dili gud kita butahan sa hingpit sa kabubuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisan makadaot kanato. O usahay ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo kanato og leksyon. Kay sigon lamang nini nga paagi nga kita makaton.
maigsoon mo kini ang pulong maghatag iya kadato sa atong kinabuhi. Gambok kita. Nang ito naman, may mga higayon nga dili na mo madawat ang tubag sa mong mga pagampo. Sa mga ingon nining sitwasyon, tuduy kami nga mutahan sa mong kaugaligon diha kanimo. Kay dili bang gyud nimo itugo nga may dautang may tabo kanamo. Amen. Sa Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalang ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa Koy ug sa Philippine Airlines. Dagang salamat Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua. Thank you Sir Dennis Tabar, sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, and Miss Joanne. Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, og Sir Ferdy. Dagang salamat sa iyong papakig-uban. Ako si Malou, Inocando, Tabar. Og ako, si Atty. John Destacamento. Thank you for joining us this morning sa Hello Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. God bless us all. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.